lang hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag. Magandang adlaw sa tibok kalibutan. Na napagkos lagi karon sa Pajagmi Upaw. Asin ko pa naligo na ko kay mapayaga sa ilang tubig. Kay lahat naman dito sa Manila kay sa ato ilang tubig tagdalaw ng mga gas. Sa dukuro nagtikaw-tikaw kay nagsabot bisang igsuon nga patuon ko sila mo nang ngandam lang ko daan kay madaling mata ni Undoy kay mabiyahe man jaron kasi makahits ko kasani ba ni. Kamusta naman mo katuningan nga palores nga gimingaw na ko sila sang videos Valencia. Di pumunta ako na haog na ako dalis Manila. Bitaw, napiniingan nga. Kuang kuno. Nainiingan gahapon sang video nga nakita nila na ako yung kalibunan. Mula di ko nung paghapog lugar sa puti agahang arian. Ito magdahawin nga to di magdahawin nga ding lugar hagilas Upaw. Napiniingan nga. Kuan. Patuon ko nukos Makati kay gwapo ko nugyo dito lisod po muto Makati gastos na po nagmamiso lado na Makati dari sa kuan sa kunting lupa naman na sakop probinsya lagi pwede o sa Bohol pa naragay po sa Putlungkam kadang adlaw na ni karon. Pero gangan na anas Bohol. Nga bitaw ko sa mga apo. Gimingaw po ko din na Emilo, Milas Rodolisa. Gimingaw ko skuan, nang wilangoy sa dagat. Baka dani, makalangoy-langoy pabugha ko dali sa dagat nga. Bisid po, asag dagat dani, kita mo sito. Dati basta-basta dani makalakaw-lakaw o papatay mamiso. Kay kanila malaning lugar ang gipuy-an. Gusto rami sang manghud gahapon, ining siya nga magastos ko kuno dinhi balik bakan port mga 80. Bisig na. Dadi pud basin siguro pwede malakaw. Pwede na gud maglakaw-lakaw. Makalakaw ko o malakaw pa ning boros. Da karon kaya pa man siguro ni sang giingnan nga aning lagi tungang manghud gahapon nga. Ang kuno patuon mi dito si Jang ilaha. Mga nang naligo na kong saldo. Kaya malakaw ninja o mata nagburos. Dugay buros naka tuwag gabi kay kita ko ng bata sig panipa. Tingasi dyan. Ningasi dyan. Lisod ning magbuntis na nga idara na. Isa po kong pangutala. Inga na. Nakalipat na po ko. Diba palog. 30 kuan na kuan. 30 na sterling nakalipat na daw ko sa kuan sa pagburos ilang hilam-hilam din ang isang tijan gahi-gahi di ko ubuti na o di gani nanas sa kuto-kuto di na kuan tiil manikad. Kamusta naman mo? Hindi sa US ni Man Siri Ulrich. Kung kira ma'am, kag mag-enjoy. Hindi mo may makakuanan nga. Agi mo na natapod sa probinsya. Hindi ma-enjoy kay di man tanan na alarhi. Bahid nanguna ang kapit na pang-apo usa. Gilak manggaling to pagikan. Gustong mo uban. Sa mga buwan pas October, halos ang giingan nga. Matrabaho Manila, be. Inig mga anak na imong titan paibaw ako na iha kay mukuyog ko datong pagka-birthday na nay naghiwalay-hiwalay na mi kasi na po ko hiwalay pag-birthday na nay nagsabot-sabot na lagi may nga malatupit sa malarga ko nihilak siya kaya ako na nagipaaban isa pagsabot siguro ag Manila o
kana doon madaghan na mo na siguro pagtuog Daras Garcia o Alicia. Matanggi na di kami ngon gang nanay tanawan na maghang salida be. Saan taman nga mag pagdagan tag mamiso kay pwede mag kaming tanan magbakasyon. Ja. Lisod pagkaso bakasyon og say mo masakdan kay para na pagbiyahe maduli kay karoyan pakos labaw makagahom. Dili agahong flight katong kuha lang ticket ni Monica niya release ani ingon nga kay ningon man ko nabijaan ko ningon sila namutmut ko kung nabijaan ko ko nabijay kay ayun sa ano bijaan makamanang ako nung flight alas 8 dili lagi tong alas 8 katong alas 8 git-change tong alas 11 to kay siya da katong pagka alas 11 kini man pag stay taka ko na kuno pod og alauna di nganjo ko pag maabdan ko alauna dito sa airport daw day walay kumos pag suway sa pikas nga linya sa Palman to nakadungag po sa Beijing nga ang pal kuno di kuno wa kuno ma puno ang pasahero walang pagdaon na sa katong mga crew sa kuan sa pal ayun ko nga ma'am kaning akong flight sa AirAsia laona pa man ni pwede ba ko makasingit sa itong kuan dito man salingan nga ambi mong ID ma'am di mo to dito hang hatag ang ID na katong dito sang ID dingan pa nga na ba kay baggage ko na ma'am haman mong baggage itong ari lipay ko naputod ay kay nanawag na nga mustag lang sara Agdas Valencia amtong mo diha ani kasi kaya man magdayay na mo pihak diha ano mo paserve kay palay yung kusinira matutbas ang apo hapon nanawag ko ito ang apo gadi po ito gusto bungari ko itong Tos Cortes ita kong giainan nasalaag ko no ko nanay nasalaag man ka kay ito pong apo mura po ito sang apong balis Garcia nga hili ka rin ang mangalkal aray na mamarajing sa ulitawhay na ingin sa kapal mag video call nga nasalaag ko no ko naman ingin pagbaras nga baka sinun po mo dari pohon ingnan saan taman nga naman talaga nasalaag bitaw andam-andam na ko karon tagtaod kayo nakaw na rin buras wato niya ito sa isuon sa magdaong napakulot yung mga ijaan naku ijaan na to sa mga burato paskasin sang amahan yan naadad to buntag sa paron gimingaw na ko sa bahay nga naroon na sa mga namabulok sang tanom lantaw-lantaw na ko sang bulangugan karon wala dari malantaw puro man mga atop pag gawas sa tos gawas na yung mga kalibunan po na pa yung mga kabagangan taktuhan ko kuman kong paglaba ang nilabahan is tipid-tipid po dari tubig kay ang malam na ilang tubig dari tag 120 kuno ang kuan kanang kilowatts sana mas mahal pa kuno tubig dari kaysa kuryente madul pang upaw manang magwasing man tas iwasing man tagang gilaban wala ipawasing karang gilamot pag sa taksarak ni anlaw kay i-dry kung ano man mahal kuno tubig dari mahal pa kuno kuan mahal pa kuno kuryente ang tubig namura ligo lang dalan nila sa kakabo di naman parang buhol na nawasa naisapa out day kong Mama Alits ug ni Aisa Lixi vlog ug ni Mama Alits regards ko nila tatay nanay diha namoy lo diha patanaw apos nanay parang makitas nanay namo dari og diyang sa kaanak dari sila gahapon sila siyang bana isahang apo
Diya, wa pa mi nagkita ni manong imo ato pa mi karon. Nas na wa pa mi nagkita. Mo to ay pamig magdaong karon. Pinangamata na ang mga isakupan na mga pina. Bunta guys. Happy birthday Deron kuan. Sumantik-tik. Oh. Kita dileja. Birthday ni Nailosing. Birthday na Lusing ika lakay na Lusing ron. 94. Ha? 94. Hindi po na. 94 siguro, 93. 94 ba? Happy birthday na Lusing dia sa Valencia, Danao. Manay na ni Ma'am Ulrich, Ma'am Siri Ulrich. Dagon sa kabaskog na magkita pa tapo na eh. Po, nung magkabakasyon mi, bakasyon ko Indo. Indo, Danao, Valencia. Yan na. Tagbaw sila kinas kuan kaya magsumanan. Kaya pa kasagpaw ni mga aloy. Kami makasabaw minsan, nilugaw. Nilugaw. Lugaw niyo we. Di, dagmo ka sa arong mo. Di mo kunin sa musupsup, lugaw mo. Susuk mo guys. Hindi, gunsa mo na, malugaw na. Shout out mi Des Valencia, Des Garcia Depot, La Herlin Gomez, Tia. Kay mong titak yang. Atas dari be. Sakay barko. Sakay ko ng barko. Hindi man sa pag umuman ko nila na, hindi ko na kaila mami. Lumitang mami sa kuan. Sa Nuwan. Bitaw, mainit na meron. Naka-insert ako video ginagmay kay nalagi doon na nagtugtog ng galingpod. Matumiriton sa kuan, magdaong sang isoon. Nangimbitar man, nangimbita. A few moments later. Gawas nami silungga. Kaya mo ito nami pagdaong. Diyan pasalubong dia. Kaya pasalubong kay kuan man nakabalot og kuan bitaw giputusan ni. Suman nami kay bi eh. Tilawan pa to sila nagsuman. Maklay mi. Yang buros dia. Lah. Nagburos. Wala dyan kagawas-gawas karon kaya naamang ko. Dahil siya maggawas-gawas og sigara. Wala kauban. Kuyaw na yung lugar nila kaya magwalay lapok man. Mura mas kuan. Hindi po niyo gawas. Tamig jeep. Dami pasahero. Magkapasahero di ay pila-pila. Gamay rag jeep din biyahe ron guys kay strike duha ka adlaw 14 ug 15. Hindi pwede mo sakay ni Mando kay line dito ilang ruta. Hindi makalabay sa kuan. Sa Linggit. Magkuan naman ta sa tabayan ta. Sa padung stinggi. Dali naman ta. Hindi mo sakay kay Duha ta. pasahero. Kapila-pila lagi yun lang. Pero sunod. Kuya pasero dali, nagpila. Sakay ni jeep padung sa bayan. Dapat sa bayan. Talagang sundoy. Sunod tumakbo namin. Bicycle lang dito. Kasi dapat mag-debit yung buko. Kasi na pamimili ng jeep. Nagpakuan. Nagpila na ron. Kay kuan kang strike pa ron pa. Kay strike man. Nang lang makasakay na kuan siguro ng kuan. Ninisunod sa ilahang rules. Biyahe. Kami no sa kuan. Manong biyahe. Wag-ulit kayo na pinsaktan kay gapon na yung sumudang strike. Sa bakat kay kami mga tagan. Ako din mo pagkan magsasabang yapon. Bayan. On the spot eh. Sa sumakay na nito. Ano ang ilang mga ate. Dahil naman sa una naman sa una gani. Wa pa niyo. Isa na housing mo. Nagkausaban sa ulas hindi niya pakusukan sa ngayon nagalagat mamdan. Bayan.
70 pa ni. Hindi na sa nangin sa tungkol sa COVID no. Sa katong rin namin ako. Maganda nga din eh, pwedeng ano na lang din, food na lang din. Pag wala ka na maisip. Manahin ko pa mo sa bayad. Bayad. Ayan, parang mga pa. Sanay ko dahil mabinlan o kayo magsanamay ka pa na. Nga na katuskan sa una. Sa terminal, nga na katuskan ng painitan. Ikaw pa kasi pwede po ko diha mo makikarugasan bang suri-suri. Kaya pilahan man na. Lagi mo lang huy. Comment sa video gapon nga ang kurong gianas Manila laba pa kung buhol kalabungan laba pa kung sa bukid naningon nga kayon sila ko ang kahoy ako ni saging sa Manila ang magyapon Makati doon na may bayan labdan pa ako mix sama na sa unas din 2017 mo palit nalo dito lang mataspinas ang yapong kasakinan wow, lagi kayo ay wow na. Sin kami. Hiron kay strike. Ako na sugod no. Ha? Saga nga dire sa mga bayan ko man. Traffic, kami kado nakabot. Police station. Kami bayan, matuloy sila ha magkaong nas. Enjoy. A few moments later. Kasunod na mila mo ni magdaong sa Gamisbay, Sanson, katong Hermelita, Florano. La. Pagpandong yun, no? Yaw kuding. Tagbang na mitiaw. Hinay. Mani? Uy, Hilin! Hi! Kuhan na! Adaw! Ajaw! Amin! Nagsigil, tagtanaw lang ng basahang vlog. Ala, matanawan na pagkain. Utago man ka. Adaw lang kayo vlog!
Sa tinday. Nasmita te? Nasmita? Kita mang tiyahin nga tagalan din kaway sa Bohol. Sa te Bonifacia, Burato. Oo. Ay, nung Erestan, kumusta? Kumusta sa tayo? Asa Pilamita? Hindi magamuli, kang muli ka deskuan. Kay way pakpak. May pagpak lumipad ka. Baka sunod. Tara. Kami te. Pasok na may Mita. Dato na mo? Hala, nga dato di alam des dunya. Ikaw may dunya. Ay, Dinitindahan dako dia. Dis amo gikan. Ikan miskuan. Buhol. Lagi. Mga nakay na. Adto na. Ayo. Gigising pa lang. Oh, bless. Oh, bless ka. Hala. Video. Yes. Nga to part mi termos daan. Part mi termos. Koy bay Bernard ay. Ang dagi na mas ko sidlanan. Asa ginamos? Kuan na ko lagi sidlanan. Ano ka dyan? Bukas na. Saan mga tao dito? Ba't ng gabi ba yan? Paggabi? Gabi na yan na biyahe. Second floor. May mga sapatos pala dito. Anong kwarto yan? Anong kwarto yan? Anong kwarto na? Kwarto ni Bernard, saka isang kwarto lang sa isang ano? Ano yan? Pamigay mo kay Upaw? Hindi, saka sabi ko papaas ko kay Undoy. Maganda yan, yung magbawat buwan-buwan. Isang kwarto diha? Birthday. Anong kwarto yan? Nagbatang hug! Marami pa ng kwarto dito sa second floor. Dani ba? Kanong kwarto to? Dani pamili nga doon kay Kanong kwarto ni? na isa mga gamit ko ng maliliit pa sa. Third floor. Hindi bago lang ko ginawa kasi nagulog na yung ano. Ayun o. Kataka. Kailan niya na sa bato na nandito na sa gitna si Ricky. Wala yan. May overlooking siguro sa taas. Sa third floor. Yung isang third floor pinakalas. Nandun yung kamangkin po na polis. Matulog. Tulog. Matutulog ba? Grabe. Tulog pa sana. Ha? Tulog ka pa? Nakatulog ka na de? Papasok ka? Tumaba na. Pasok ako mamaya. Tumaba na. Bak na, botsog na. Ha? Hindi ka ba kasinuli ng buhol? Marami na akong pera. Wala akong pera eh. Hindi na anak mo. Hindi yung tulog eh. Matabi. Isang mandun. Doon na pizza. Yung mga bisita na tuman. So, sa Binazi. Kasun ng Binazi? Dala dito lang din. Diyan. Diyan sa ano pa pa. Ako nag-isaya. Hindi. Ano yun? Ano? Kaso lahat hindi. Makita na eh. Ito, si Bebe. Bunga lang sa Bebe. Kasi lahat hindi. Makitaan. Dalo. Nabiyabas? Oo, yung may biyabas. Sa biyabas. Yung lahat hindi. Pero may trap nila. So, ano nga ni Papa rin? 2,000 ka to? Ha? 2,000 itong dinimi. Ulit tapos bili. Alin? Oh. Dati hindi ito may ring. Tingin ka dito eh. 2,000. 17. Umuwi ka ng 17. Yung may pusa. Ano may pusa kahit hindi ya? Ito alin. Alam ko. Sino maglilig gamit eh? Ikaw? Ikaw maglilig? Ikaw maglilig dyan?
yung pala tinuro niya. Hulog. Yung, Nasa rice cooker. Bulak-wak. dapat sa mga sila, Tinda ko na, kapuungan sana mo. ha? Kani, yung ano, ginubil. Pwede naman Oo, pungan. Pwede mo nabuhi man na. Namuha kung magpapatong ako, dyan pag-boy, bigyan na, naman tayo pagbalik ng mga bata. Yung mga double ko eh. Ngilak-lak yan pag nainitan. Sarap. Lamigangin na dito ka, kay presko. Mas taas ni. Dito kapag init ko na, mainit. Mataas eh. Sarap yung kwarto nila.